Good morning mga master and mga mamster. Good morning sa tanang couple o sa mga nangita pa silang mga couple. Good morning guys. Akong travel destination karon is Tagbino, Vallehermoso to Tampi and Tampi to Dumanjug. Shout out sa tanang riders nga akong matagbuan o shout out ni Boss Edil Ibiza. Salamat boss sa inyong pag-comment sa last video. Sa ganahan nga mag-shout out, comment lang mo, shout out mo for next video guys. Kung sa ganahan nga mo check sa ilang mga pitik, sa ilang mga picture, i-visit lang ang couple ride shot na page. Pwede ninyo i-share and pwede ninyo i-download. Thank you everyone and God bless. And please subscribe my YouTube channel, click the link guys. Thank you.